Sir! Huwag tanong! Lasan! Oy, baligya mo nila, bras, tiner! Tag, labas pa kayo ni! Uy! Dong! Sir! Uy! Uy! Sir! Sir, may tao, may tao, mamali tao na. Hoy! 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 Naunsa ka ban? Ganyan akong tinawag ni mo na. Masamang kanuyoy! Pasama ka na ganyan akong sitaw niyo, di ka maminaw. Huwag kay lingaw! Kung huwag kay lingaw na ay kung sa mga dakpan ay mutot, tinaninda ko nila, mamasama nun ka! Nanuroy magkaka. Kung sama ka na yun, mamasaman ka na yun! Mamasa sa imong kagaral. Ganyan akong tinawag ni mo, di ka maminaw. Mamasa na ka! Tesa ra gudong. Igo nang gugumpret na imong suroy sa man namaligya ka wala. Ha? Biskut kang bungula ka namaligya baka wala. Yan na, naunsa mo pa niya! Sulti na, di ka mapalit na, di kayo basaon ko ni mo! Di mo ang tapo kong mamugos, di ka mapalit na akong tinda! Ala, sorry nung naguba. Ah! Humba! Ang taon ko, yung ba no yun? Pataka bungula. Tingon ko baka kanina naguba. Aba! Kanabaw na. Bagay! Naguba. Ala na, unsa! Tingnan ko manila ko ang kung ano manila ko, bahala ka diyan! Ay! Lata itong tawana, di mo palit, di mo tatabinuangan ng tao, no? Ikay basoon tan, tanaw, basa na kayo ko, lupig pa naligo tag sanpuan na ning... Uy, naibalay, kanin, tao na kuning tuktukon, adyo na lang mahalinan ko ba, mabawi-bawi aning kabasa na ho. Ayo! Ayo! Oh, ano naman? Uy, sir! Basin mo angay akong appliance sir sa panimalay sir. Sakto dyan sir, kay bago magbalay sir, oh! Sas! Muangay, jumuanay akong appliance sir. Oh, appliances? Oh, sir! Kay bag ko para bato. Kapabay ka-impas lang sa kwan. Sakto naman ni sir. Oh, dire. So dire. Oh, sir! So dire. Tabulok kay bata. Ay, no, dia man taon kaagi nga. Gikuro lagi na dia para dia pagyan. Ara ka dire lagi. Ah! Isa sir! Siguro kay gilok do bata ka. Dia makaagi nga kada kong gift dire. Usa to sir? Sa bata nga na. Di na makadungog og doon. Ganihan may pa tong pagnistorya mo ganihan dito siya sa layo. Tay sabi, gawas ako na be. Gawas. Adto agis ka gate. Gawas. Usa ana. Ah! Atras! Ah! Okay na sir. Gawas ba, gawas. Ah! Atras ba? Oh, sige sir. Oh, okay na sir. Gawas ba, gawas. Sa bata mo ra magsibuy atras. Siguro atras dia. Naunsa man ni taong kasi Roy, wawa ka man taong ko'y katrasan na ni mo, manjong ko si patrasan. Magawas nalaman ko sila. Magawas naman ko. Ano dia agi na dia kong gitir yo. Hagkuha po kasi na mo ko si patras, buligid, nalaman ko din sila. Wah, magawas lang ba? Bina akong appliances, are. Pagkakasat pugo bata. Unsa man imong gisuroy dia? Oh, dan ako gawa sir, zaman mapalit ka di. Unsa lagi nimong paninda? Nakakuy dagang mga appliances diri sa Pilila naman ni sir. Anak ba mo? Mupalit man di ay ni sir. Ay, makalin na jud ko ani. Ah, sir, oh. Pilila naman ni sir, oh. Makadungog magaglayo niya kung dool di. Ha? Ay sabi balik ko nung ato atras ko na be. Di makakadungog kung dool. Gawas sir, gawas. Atras. Gawas. Ha? Gawas. Atras? Bata makadungog mahino tag layo hino dool di. Ha? So sir, Ha? Ano pug balik? Atras ko na be. Mas makadungog ka. gawas tapos ko sir. Atras! Ah, mugaw. Nga naman sir? Atras na to kay bungol kay kag dool. Ah, mugawas. Oh, gawas. Ay, atras. Oo, lagi. Ano sir, oh? Kaskas man lang kag oras sa bata ka na kapoy. Magkural pa ko diya. Ha? Atras! Mugawas lagi ko sir, ay. Naunsa po. Atras. Gawas! Mugawas na lagi ko sir. Batang di makadungog. Sir! Nanagos gawas sir, mapalit ka sir.
palit gani ko sa gini panindan mo diha. Aw, di ako yung mga kuhaan diri sir, kaning kuha sir, ano sir, papiliyon, tiga sir, naba ko yung mga, makadungo kung layo kung doon, nani soda pag balik. na sir, Eh, nago yung mga appliances diri sir, kuhaan, na isudlay, na isaan sir. sa po ni saan mo gitaya naman eh. Ha? Ha? Ha na pud. Mula baka bata ka kung doon di ka kadungog kung layo baka dungog ka. Unsa po kasi Roy, may ama Ato kas gawas be, magstorya ang tagtarong. Ha? Atras. Gawas, pagtarong ko na natin. Ano yung magawas mo, pasudlo na pugunin mo. Ang andi baka kadungog gusod. Ha? Ha na pud. Mula baka bata ka. Unsa po kasi Roy, kailan po tamang hapag. Hapak ko. Naya po kamo tingog si Roy. Kung paano taon sa ning paninda no te kamot. Paano man na? Ha? Sige, taghaan ni kan bungulang. Na. Ito. Inaya po ka mga istoryano eh. Hinay sa mukha garal. Sakit mo yung tiglaog, sinagit yung bata ka, bumula ka. Ingon ko, sa'yo mo kibalik yan naman! Muchagit eh kasi. Duraan matagbungol ni mo si Roy. Bungol? Bali pa sa gitan, bajutan ni mo bumula ka? Bula. Huwag man taon ko'y bula si Roy. Mga gamit naman taon is balay. Appliances gani. Appliances. Dili bula. Huwag ko'y balik ang bula. Bumot, squacknet kang bata ka. Kung sa'y gamit sa humay? Usa bastusa na po kasi Roy. Say gamit sa lagay ba si Roy? Ano ko? Gamit sa balay. Balay? Pero ang storya na, bang nabungol at sinagit ang bata ka? Nagpila rin bakos ni mo? Usa gakos ba yung taon si Roy? Na. Bakos ba na ako balik dyan? Di ko magpagakos si Roy. Na. Di ko magpagakos sir kay. Higot ang tanas liog yung bata ka, mahim na. Bungulan ang taon ka eh. Ingon ko bata, pila ng bakos ni mo? Unsa mo na? Bata ka? Di lagi ko magpagakos sir. Bahala na di ko sir. Be! Kami story sa akong anak na bungol para magkisinabot mo. Bata. Ha? Be! Dali ako dire. Mupalit ka sir. Mupalit ko po. Kamo yung story sa akong anak kay bungula ng bata ka. Kami storya ni kay kini bungula. Kami storya na. Hoy! Unsa man imong baligya? Unsa daw? Ha? Sa imong gayon? Hay, ginoo ka. Pareha mo lang sa mga amahanon. Uli na ko. Hoy! Asa ba kayo? Agay sa buga ka na. Balita ko! Di ka mo palit ang sampang buwan na. Bumalit lagi ko! Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Dali ka sa dyan. Hinay sa mukha garal. Unsa yung baligyan mo ba? Play. Sige. Play. Sige. Play. Hey! Shoutout na ito mga parekay. So, magmaskaron kay gibugas ako guys. So, ang first 10 comments sa premiere no, i-manager na ang first 10 comments. Shoutout nila ni Kon, Brian James Perez, Gamerboy ML, Dave D. Chavez, Steve Daguplo, Sit, ni Boboram TV, ni Michael Pakunla. Kunya na pong sunod, kunya na pong kuhan guys. Shoutout ni ko ano ni Dindo Pangulo. Pasensya kay pare ko yung dugay tiga na shoutout na og ni John Patrick Gado. Shoutout nimo og ni Mark Vincent Dahan. Shoutout nimo og ni Janre Kuliko Apares. Apares. Shoutout nimo og ni Princess P Malubay. Okay, so mao ra to na, daghang salamat. Last 3 na lang dahil. Shoutout ni Jean CJ Latas Gumuba og ni John Clifford TV, ni Joffer Kianro, Arayan Aloro. So, shoutout sa sunod kung isa to gustong ma-shoutout, dapat ka nang sunod first 20 sa first 15 lang, 15 para mas dagan-dagan. So yun, atangi ang premier ugma guys, alas 12 sa odto to dugan na edit guys. So yun, atangin nyo guys, first 15 comments sa gusto mong pa-shoutout. So bye bye. Ay, napada, nakalimot ko. Shoutout ni Kon Rolags sa clanmate na ako sa Kon COC. So tikla na mo gani.
Basta kanya na lang.